kining Beatos o kanang Beatitudes. Kita nato ngadto kang San Mateo sa iyang ebanghelyo sa kapitulo 5 verso 4 ngadto sa 8 katong 8 beatitude katong 8 ka mga bulahan, pero more on the spiritual nga blessedness. Ang kan San Lucas, ang audience San Lucas mao man ang mga sinlikway katong mga pagano katong na outside the boundaries of Israel, mo nang iyang audience mo na nga gihisgot diri nga mga syudad mga tao gikan syudad sa Tyre o Sidon kadto mga kabaybayonan dapit sa dagat sa Mediterraneo and going upward mo na ang Lebanon. So mga pagano nga lugar, so gi-address ni San Lucas kining maong mga pagkabulahan. Ang pagkabulahan kang San Mateo 8 ka buok, apan ang pagkabulahan ni kang San Lucas nga kinopya niya kang San Mateo nga ebanghelyo o iyang gi-edit, i-revise niya according to his audience. Muna upat ka bulahan, upat usab ka panghimaraot nga kanabang the Beatitudes comes from the Latin word beati, from the original Greek word makairoi, musabot nga state of happiness and blessedness. Muna naghisgota o kanang human sa kamatayon doon pagkabanhaw kay ang tanan katong nahilangit mo to ang mga balaan o mga malipayon. Way nahilangit nga di malipayon. So mga balaan, blessedness o ang happiness mo kasertian sa mga tao nga gingon bulahan kamo mga kabus. Kanang materially poor ang audience ni San Lucas. Kanang una-una ang tanan ikasahan sa Dios, ang tanan gibalaan sa Dios, ang tanan gitagaan og mga panalangin sa Dios sumala sa atong katakos. Blessedness para sa kalibutan kadto lamang katong dunay dagkong trabaho, tuwa sa gahom na ay kalampusan, mga anak ka nagkalampusan sa ilang pagtuon, katong madagkong balay, katong nadato sa ilang paningkamot, mo ito mga bulahan sa kalibutan, munang inila sa kalibutan. Ang katong sa atong unang pagbasa from the prophet Jeremiah, ingon niya isalikway, kanang ingon nga silutan ko ang mga tao nga natalikod kanako ug mosalig Ginoon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Matod pa ni propeta Jeremias. Og ingon siya sa unahan, apan paranginan ko ang mga tao na mosalig kanako at mga tao nga dunay paglaom sa Dios. Ingon nga ingon ta kanang bulahan kamo is a saying for blessing. So unsa man ang kanang blessing, kanang musulti ka na mo nang gitawag og benediction, pagdaig o paghatag kayo o kanabang pag-ingon nga bulahan kamo. The opposite of that is malediction. Sa Bisaya pa, ang benediction is bendisyon, panalangin sa Dios, o ang malediction is maldisyon. So kita nato nga ningon ang Ginoo atubang sa mga tinunan, dako ang crowd pero midingi siya sa mga tinunan, ingon siya bulahan kamo mga kabos kay mainyo ang gingarian sa langit, kay bulahan kamo gutom kay buskon kamo sa Dios. So mga iyang yatubang ang iyang mga tinunan, address nini ngadto sa mga tinunan, tungod kay mga tinunan nakasinati og mga persecution, panglutos, nakasinati sa ilang trabaho sa gutom, sa dihang ipadala sila ni Jesus ngadto sa mga barangay o mga kalungsuran pagpadayon sa mensahe sa kaluwasan. Kini sila kanang gikontra sila, gibugal-bugalan o gi-outcast sila, gisalikway sa katiringban tungod kang Jesus. Sa bulahan kamo. So muna bulahan sa ito pa kanang itagaan ni Jesus o kanang pagdaig o pag-ingon nga bulahan kamo. Tapos sa standard sa kalibutan, mo lagi nga sa unahan ang bulahan katong mga dato, katong powerful, katong dunay mga
propriedad o kanang mga nagmalampuson sa ilang kahago, muna ang mga bulahan hindi standard sa kalibutan. Pero standard ni Jesus lahi, opposite sa standard sa kalibutan, kay bulahan kamo, ng mga kabos, gutom, kamong gisalikway, kamong gidaog-daog, kamong gipasanginlan, gibugal-bugalan, bulahan kamo. Dili na mga bulahan sa standard sa kalibutan, kana dili na bulahan, dili na ito na sa kalibutan, dili na ito na ipangandoy ang kita isalikway, wala natin ipangandoy kita mag-antos sa kabos, wala mangandoy nga kita pangimaruoton, wa kita mangandoy nga kita isalikway sa katiningban, wa ta mangandoy nga kita maglisod sa atong panginabuhi. Pero sa standard ni Jesus kadto mga bulahan, ngano unsay nang pagkabulahan kanila tungod kay sila ni salig sa kaluoy uban sa paglaom sa Dios. Bisan pa sa mga kasatian diya sa pagpanglutos, kasatian sa kalisod, diya sa ilang kinabuhi, ang pagpabilin sila, padayon sila tungod kay ilang paglaom, pagsalig tuwa sa Dios nga mao'y hinungdan sa mga grasya nga ilang madawat. Muna ang mga balaan, mga bulahan, mga malipayon at ubangan ni Jesus. While opposite to that, muna nga kamo mga alaot kamo. It's a kind of curse. Kanang panghimaraot sa Ginoo nga kanang alaot kamo. Kamo nga mga dato karon kay nakabayusan ninyo ang kinabuhi sa yahay, nga yahay. Kung sa may nakapangimaraot diya sa dato, di ba muna ato pangandoy nga kita madato, pagkwartahan? Kung man ato pangandoy nga kita gamanan? Tungod kay ang atong saligan, ang atong gahom, ang atong sapi, muna nga gingon ni Jesus, alaot kamo. Ano man, kung saan nakapalaot sa dato, kayang gingon, tungod kay ang mga dato, they are supposed to help the poor, the needy. Ang ilang kadato po na gamiton ng instrumento sa pagtabang sa mga gutom, sa mga kabos. Apan wala may pagdigi sa mga kabos, muna na alaot sila. Ang ilang blessing, ang ilang pagkadato, ang ilang pagkamahanan, blessing ato sa Ginoo. Apan mo hinungdan nga sila alaot at tubangan sa Dios. Kaya nga naman, wala ni kabita, kining mao nga grasya, alang sa pagtabang sa mga kabos. Muna nakapalaot ka nato kung kita naa sa kayahay ang kahimtang apan wa tay paglingi sa mga tao nga nanginahanglan. Muna makapahimaraot ka nato, alaot kita tubangan sa Ginoo. Unta na ang kwarta, ang atong propiedad, kabdangan, grasya sa Dios. Apan ngano nahimutang alaot tubangan sa Ginoo tungod kay wa kini maggamit sa insakto nga intensyon sa Ginoo nga ikaw mahimong instrumento sa pagtabang sa mga naglisod karon. Muna alaot kita at tubangan sa Ginoo. Magkikita ka sa mga tao nga bisan sa ilang kadato manggihatagon sila sa mga kabos, daghan man sa katilingban nga manggihatagon. So kana sila wa sila magsalig sa ilang katakos, sa ilang bahandi. Sila misalig gahapon sa Ginoo busa ang ilang kulingon ipaambit nila kay muna ang kinaiya ni Kristo. Kung kita Kristiyano, ang atong kinaiya sumala sa kinaiya ni Kristo. Pero alaw kitong mga tao nagsalig sa ilang bahandi, sa ilang kusog, ipanghimaraot sa Ginoo na kitang usbong kitang tanan, tagaan sa Dios o mga panalangin, daghang klase ng panalangin, yatang mapobre o makabos. Pero wala dihang problema ang kinaiya, ang problema naa sa atong kinaiya, giunsa nato paggamit ang atong kusog, ang atong gahom, ang atong bahandi at tubangan sa Ginoo. Musa malandong kita sa atong kalingon ng Sunday, Domingo karon, malandong nato sa Ebanghelyo, kita ba nakatabang sa mga kabos, pinagi sa atong bahandi nga naangkon. Ingon pa kanang gituyo sa Dios kay ikaw madato aron ka maluoy sa mga kabos. O kang kabos anaa usab aron kay numdum kita sa kabos ni Kristo. Ang simplicity sa kinabuhi may kinahanglan aron di kita madaog sa kalibutan. Kay basi ang kalibutan kusog magmagnet niya kita mahila sa kalibutan. Ang Ginoo nag-remind sa Ebanghelyo sa Juan na niya mo sa kalibutan pero dili mo para sa kalibutan. Busa ayaw ka mo pagpahiuyon sa kalibutan, matod pa ni San Pablo. Inata nga kita makaamgo sa atong galingon, magamay o dako ang atong panalangin kini makatabang sa uban nga nanginahanglan.